Hello mga friends, welcome back to my channel and good evening or good morning kaninyong tanan. Ani asad ko karon nga maghatag kaninyo og pagtulon-an og mohatag ko ninyo og tips aron makuanan mo sa swerte. Kining akong gibuhat, probi na ni nga na ako na ning na. Taboy ng malas. Nya kini pang brown sugar prosperity ni siya o peace and prosperity kuan ni sa atong pamilya nga tamis ang atong pagpuyo. O nya magkuan po ni siya o kanang na ay shorty mo muabot na to o ang atong shorty. Then, atong buhaton o ang kanang laurel, dahon sa laurel og ang kwarta. Aron makapamayad ta sa atong utang. Manay kasulbaran og abaga nato og pagkugi og diskarte. Una natong buhaton kini tawas atong ibutang diri sa oling. Unya magorasyon ka. Orasyonan nimo nga mangalyo po ka nga donggon imong kuan nga hinaot paunta nga makabayad ka sa imong mga utang kung daghan kag utang. Then sunod kining sugar tulo ka takos then itong buhaton kining laurel dahon sa laurel atong dugmokon og mga liya ta sa kahitasan sa atong Ginoo nga hinaot paunta nga dunggon ning atong magwis ka nga todo-todo nga hinaot paunta nga makakita ka og daghang swerte, daghang grasya, daghang kwarta aron makapamayad ka sa atong mga utang, atong utang. Then, ano na. Unya, buhato na nimo sa matag Bernis o Di Martes. Dili na sa ubang adlaw. Sunod, imo nang ituyok o kahwalo sa imong balay. Ituyok sa imong balay kahwalo. Then, magbutang ka og kanang diha sa kilid sa imong pultahan, entrada sa imong pultahan, kini nga kwarta nga tagpiso. Dili, kinahanglan magbutang ka sa pultahan, kilid sa pultahan, right side, yun na, sa right, sa tuong nga kilid. Unya, dili. Ana jud na atubang na siya nimo nga naay tao. Tao jud imong dili italikod. Kini jud maoy posisyon dinha matag dito sa kilid sa imong pultahan sa entrada og dito sa likod og na og duha kay pultahan na kay exit imo sad na siyang butangan. Then nikahuman kwarta, magbutang ka sa imong pitaka, imong kwarta, dili, iatubang na siya ni mo nga, iatubang ng tao ni mo sa imong pitaka, dili, talikod. Kinahanglan na ang tao, nakabantay mo dihas bangko, nga di, ipurma, iposisyon dyan ang, sa bangko, nga tao, makita, mauna, imong posisyon sa pitaka. Anauna na yung gamay kag pitaka, pilo na nimo, makita dyan ng tao sa imong front dyan na, perme. Human, bilik to nimo, isugo uglain nga. Kato siya,
nimo nga maabo, maabo na siya nimo taman buntag. Unya, humani mong tuyok, dili ka panugo, dili ka manugo sa ikaw di mangunay og tuyok sa imong balay, dili ka manugo si imo barong anak, dili nimo istugo ikaw di mangunay og kanang tuyok sa imong balay. Og han unya og maabo na to paabton sa to nimo og walo kaadlaw, di sa to nimo ilabay, butang rana nimo sa pultahan, sa entrada sa pultahan ng uling human, hindi ka walo kaadlaw, abo naman na siya no, maabo, dili na nimo ibutang, ilabay sa pultahan ang abo, ibutang na nimo sa matag iskina, matag haligi sa imong balay. Unya, kining kwarta nga imong gibutang dito sa kilid sa pultahan, imo nang pagakuhaon, imo nang pagakuhaon inig ka walo ka adlaw og maora na akong ikahatag ninyo tips. Please subscribe my YouTube channel.